Mga minahal na miyembro sa SEDPI Kanegosyo. Tungod sa baguhay nga linog, ang tanan nga operasyon sa Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao de Oro ug Davao del Norte pansamantalang gisuspindi karon nga adlaw. Mga center chiefs, palihog report sa inyong kahimtang ngadto sa inyong mga financial inclusion officers. Nag-andam kami ng tabang pinaagi sa palisiya sa SEDPI Katambayayong para sa mga nasa evacuation centers pa karon. Ang koleksyon para karon nga adlaw, ilista isip holiday nga bayad para walay pinansyal nga palasanon. Palihog salig lang sa mga beripikadong tinubdan para sa impormasyon mahitungod sa linog. Magpabilin nga luwas ug hinumdumi kami anaa diri para sa inyong suporta. Magpasalamat kita sa Ginoo kay wala natuloy ang tsunami, walay grabe nga kadaot ang linog ug labaw sa tanan luwas ang atong pamilya. Padayon kita sa pagtinabangay.